Ayun, busog ba na yun? Ano? Sunog ba? Yan mga kalagan. Meron manukos me. Manukos me brisa. Ay, sulod mi oh. Oh. Update mo sa kaon ron. Tingnan mi ron. Okay. Sa camera yung hagdan lang yung vlogan. Vlogan eh. Sulod na mi diri. Brisa. Ito, second floor. Second floor naman, second floor. Marami manakusay oh, manakusay. Manakusay. Lain ni lain. Second floor naman. Okay, gutom na mag-iigot. Ngita mi kaon. Uy, wala man na ma-record eh. Sayang ay. Balik na ta. Balik. Adong namin dito. Ha, what? Excited na sila magkaon. Saka may sige third floor. Second floor naman eh, second floor. Mingko na mo. Kasi nagkailan eh. Third floor. Third floor na eh. Katuod ba kami yan eh? Update na mo. Third floor. Galibog na may asa mo doon. Dari pikas. Diya mo kay agi. Tutuyo ko to. Surkat na diya. Gani. Naidangan drone dari oh. Ini mah drone. Drone. DJI. Nagway sa nga nasa ako. Ina sa second floor, musaka yung third floor. Labay rin sa mga drone dire, yang palit yung drone. Okay kayo. Bete okay terada bete walagi. Ayos kayo. Lagi pangguto naman. Now kami sa second floor kay nasa man third floor. Ngalagan, yarang ngalagan. Namin sa second floor. Update na mo sa mong kaon karon. Murag doon lagi mi. Nga simutan na ang baho ba. Nanimaho ng Yaki Mix.
Yaki Mix. Sulod ang kauban. Diba? Okay. Uy. Ay, lingkod. Baby. Ha? Dili, magsubusog pa. Serve na. Ayos kayo. Ayun, sugba na yun. Luto mo sinugba. Sinugba naman. 40 ang kilo. Ito ang sinugba. Pwede maluto. Kaya soup lang eh. Soup. Soup. Ito ang sinugba. Ano yan ang sinugba nga luto. Bahaw ng sinugba. Bahaw ng sinugba. Kaya pagkatapos mo, ready na mo? Ready na mo? Okay. Ayan na mo eh. Ready na nila mo eh. Tawaan mo ang good trip. Ulit namin eh. Salamat. Bye-bye.